Kay gikumot-kumot yo. Kamot sa. Sada ko kamot. Ganun ikaw mo. Ang duguhan mo pagkadako dako sa guma. Kay gikumot-kumot. Sada ko kamot. Ang duguhan mo pagkadako dako sa guma. Panumpa siya ko na. Shit, kailangan. Oo, na yung ganito na giyaw na. Dobe kanya mo tayo yata. Wala, sige yun. Wala na. Panumpa ko na. Nakitang Hindi kita concert ko. Yan ako sa iyo. Muna eh, bawal nga. Dapat. Yan. Abi mo kita. O yan. Pagkadayo na. Yo. Kala ko, Kim. Diba ka, busy ka sa text. Natin madala na sa gawas ka. Ano, Tansin? I-revive din bitaw. I-revive din mo sa English oh. Sada kayo. Hindi nga joker. Nagilagday ka, Kim. Wait, sige mo na. Ala ko, gitodlo na gino. Ala ko, gitodlo na gino. Raise your hand in the air. Ay, Kamot. Ano ba? Kamot. Ayaw, lain, ayaw na. Tuganon. Dugan, dugan. Dako sa guma. Kay kumot-kumot. Sada ko kamot. Tanaw, Kim. Nami ako. Ay, tayo mo ba ito ay? Dako sa guma. Ay, ko ay, Tel. Wala ba ito? Difficult talaga. Wait, love song version. Ipanumpa ko na. Ay. Nakitang duha. Wala lang. Middle. Sa ato. Bete. Sabi mo kita. Imo na man ay lablab. Dahil na. Ay, kapas na. Kaysa guma. Last time ako, sige katawa. Sige, naman na. Hindi, mami ko ang naligaw. Kaya yung nga last na nila nakakatawa ka kung nga tuwing. Stop sa. Chat. Itaw sakit na kaya. Ikaw ang gilang. Ngayong ang dagdag. Okay kaya kong ayos. Tama ang isa. Ikaw okay kaya? Look. Pera. Yo. Ako na. Yeah. Ay, lapsong ba din ah? Wah, gikumot-kumot. Gikumot-kumot. Ayan. Kumot-kumot. Atong saray ito. Kumot-kumot yung tapay. Ay. Hala. Dili karon daga. Sumagon ta ka. Dili, wala si Pikot, wala si Tapay. Go. Uy, ginoko. Kunyara ka na tara do. In English naman, in Jesus name. Unsa lugar na in English lagi kumot-kumot din. Lagi kumot-kumot. Kaya kumot-kumoton ka ba na? Kasi in English na dili. Shampoo Body contact. Don't touch my birthday. Unsa in English na natin? Di ba, body contact ko yan. Squeeze. Squeeze. Unsa na English? Squeeze kwan, salad. Sana. Kay gikumot-kumot kung in English na bay. Oh, dili, ang karon. Joker Karon, tayo. i-guitar ni Chris niya, English ni taga-stage. English ni ba? Animal, dili Go! ko atras. Translator! Dito na stage. English version from USA. Daga, go! Gikumot-kumot tayo in English. Gikumot-kumot. Kanta rin ka diretso. Squeeze. Gina. Excuse. Ah, para sa'yo na. In the monster hand. Ako, kakamot. Ay, ikaw. Halimaw na lang ba? Halimaw. Oh, ganit. Dili mo ko daw Ay, kamot. in a huge hand. Kanta lagi. Ikaw ganit. Ikaw English. Ikaw ba yung Dili taga-stage? ko kagatawanan ko ninyo na. Wala man. Because of your dugante. Hindi na dugante. Gigantic. Tagalog, heart. English ba English? Heart gani. Dughan ang heart sulod man na. Bukang nga bata. Chest. Hindi mo tayo Tagalog sa heart.
Kwan, kaning kwan. Breast cancer. Puso. Iwan. Puso. Bagsak Tagalog. Mabilo, katawan pa sa katagin. Dugay kay moabot. Nagigitim na kami. Ay, nagigitim. Sama na siya, Bisaya na Tagalog. Nagigitim na kami. Ang butin mo. Ano ba? Unsa man lugar na? Secret. Sige tayo kaya mo tayo. Squeeze. Kakayo dyan. Cut. Ay, because squeeze. Of the youth hand. Dili, Monster Hand! Your... Dili, Monster Hand! Ayaw, yun sila kay... Kain ng tangan dito ka po English. Dito sa LA kay... Ay sa Amos, Alaska. Paano magod ka ng monster na siya. Dili, sa Dada. stage man, sa stage. Stage ko na siya. Ay na siya basta sa stage kay... Unsa man, di, pangutano na to taga stage. Punta na siya sa stage 10. 10.